1 hour later. Ang mister yan. Juan, Marag si Mimi ba na? di ba ako mo palit? Nyakit sa may kauban niya yung inom mo. Na matulog ka. Ay na yung papa, bungit ka. Habang yun ang ugma. Inom lang, okay. Birthday man eh. Carlo. Sige na po. Adi na ko ni mo love. Load na po eh. Bulot eh. Sige, ay.